Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan. Petsa 25 sa bulan sa Setyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 43 ngadto sa 45. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan nga gibuhat ni Jesus, miingon siya sa iyang mga tinunan, "Ayaw kamo kalimot sa akong gisulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao, apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Gililong kini kanila aron dili sila makasabot niini ug nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod ni ining butanga." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.